Usa maning indulhensya, kanunay man tang nakadungog na niini. Timan-an nato kini. Ang indulhensya mao ang temporaryo, mao ang pagpapas sa temporaryo nga silot nga epekto sa atong mga sala nga napasaylo na, especially pinaagi sa sakramento sa kumpisal, pinaagi sa pagdawat sa absolusyon sa representante sa Dios nga mao ang kaparian. That is indulgence. Ang pagpapas sa temporaryo nga silot isip epekto sa sala nato nga napasaylo na. Ako ni pasabot. Sa diyang nakasalata, ang atong relasyon sa Ginoo ug sa komunidad na buak ug naputol. And kinahanglan ni siyang i-repair. Kinahanglan nga taputon o balik. Ug sa mga mekanok ug panday pa, kinahanglang weldingon. Ang paagi sa pag-repair, niining relasyon nga naputol, tali ka nato ug sa Dios, gumikan sa tong pagpakasala, makuha nato pinaagi usab sa sakramento sa kumpisal. Pinaagi sa sakramento sa kumpisal, sa maayo nga pagkumpisal, napasaylo kita sa atong mga sala ug nahibalik ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Apan, naida kong apan. Human sa pagpasaylo sa atong mga sala, human gipapas ang atong mga sala, nga atong nagawat ang kapasayloan pinagi sa sakramento sa kumpisal, wala ta ma-exempted or wala ta ma-exempt sa silot nga atong pagadawaton gumikan sa epekto o damage nga resulta sa sala nga atong nabuhat. We are still accountable and responsible nga mubayad. Munang dunay gitaw natog restorative justice. Kinahanglan tang mutapak. Motong nahitabo ni Sakeo nga niingon si Sakeo, Lord, if I have defrauded someone or anyone, mubayad ko niya fourfold. Nagbasol si Sakeo, gipasaylo siya, pero human siya mupasaylo, kinahanglan mubayad siya sa silot sa damage nga resulta sa iyang sala, pinagis pagpangawkaw. So, unsa may iyang gihimo, bayran niya ang damage nga resulta sa sala niya. Munang niingon siya, mubayad ko kaupat kapilo. Hatagan ta mo konkretong example. Usa ka estudyante nasakpan nga gavandalize sa pader sa usa ka classroom o sa bumbong sa eskwelahan. Iyang gi wiris-wirisan, iyang gi butangag uling, nahugaw gyud og maayo ang bumbong sa classroom. Nasakpan ang mga estudyante sa iyang buhat. At tubangan sa principal, nakaamgo ang estudyante nga dako siyang sayo. Mauna nga nagbasol siya, naghinulsol, o nangayog pasaylo. Ang principal, seeing the sincerity sa paghinulsol o pagpangigpasaylo sa estudyante, gipasaylo sa principal ang estudyante sa iyang sala. Human gipasaylo sa principal ang estudyante, pwede na bang gawas nun ang estudyante totally? Dili. Gipasaylo siya, apan, bayran niya ang epekto sa iyang buhat nga dili maayo. Unsaon niya pagbayad? Iyang limpyuhan o balik ang bungbong sa classroom aron mabalik kini sa original niya nga pamustura. Gipasaylo siya sa iyang sala, pero mubayad gihapon siya sa silot nga epekto sa sala nga iyang nabuhat. Sa kinabuhi nato ingon usab ni ana, during confession we are forgiven of the sins we confess. Pero human sa atong pagpangumpisal o human gipasaylo kita, naapatay balayranan nga penalty nga mao ang temporaryo nga silot nga epekto kini o resulta sa sala nga atong nabuhat. Kining temporaryo nga silot, mauni ang mapapas pinaagi sa indulhensya nga atong pagadawaton. So, ang usa ka tawo nga makadawat sa indulhensya, ang temporaryo nga silot nga epekto sa iyang sala nga napasaylo na, mapapas kini. Maubitaw ka na nga giingon, si bisan kinsa kuno nga tao
nga human makadawat sa indulhensya, properly dispose o gasunod sa tanang nga requirements, kung mamatay gani kuno siya, automatic nga diretso sa langit, kay wala naman siya'y balayranan pa. Kay gipapas naman ang temporaryo nga silot niya. Ang indulhensya, mupapas ining siluta, kay ang atuang o temporaryong silot, posible mang mahitabo sa duha ka pamaagi. While we are still alive, pinagi sa itong mga pag-antos, o humanta mamatay, pinaagi sa ato ang pagpuyo sa purgatorio, diin linisan pa kita. Pinagi sa indulhensya, pagapapaso ni ini ang temporaryo nga silot nga ipikto sa sala nga itong nabuhat. Usa ni kadako nga grasya nga itong pagadawaton dala nining Jubilee karon. Na kung saan mapagdawat ining indulhensya, duha ka klase ang indulhensya. Plenarya o partial. Partial meaning pipila lamang sa temporaryo nga silot ang pagakuhaon. Ang plenarya kinatibuk-an or hingpit or tanan nga temporaryo nga silot mao ang papason. What is